Takna sa tatak, RMN alas 4:16. Agit eh! Tukiki! Talighay! Mahak-hak! Katawa! Hudyaka ang serbisyo publiko! Uban nila ni Katak, Daluyoy, o kasamang Max Andreno! Duha ka mga mangingisda nagsultihanay. Og unya! Bye-bye! Ninduta ka man ka lang. Narangon sa ikong sa sirina bay no bay. Oy, abot ang kahabay, nindot mo rangon na ikaw sirina. Bay, mayo sa tingali nga. Kining gisahon ng ikong sa sirina bay no, nya sagulan sa tangko ug puso sa saging. Way lami ba kung lutuon ng ikong sirina, oy? Ano may lami? Kaysa dili pa madako pa sirina, sigurado nga, pati yung kasuokoy. Nagpatambag si Daluyoy ug usa ka pari. Og unya! Padre, bendisyon ni ko, Padre, kay ay nagkabalaka pa rin, nagdadako hanin rin yung Padre. Sabukan ni Padre Rumsod, Padre, kadugo ka, Padre. Isugid imong sala, anak. Padre, bendisyon ni ko, kanakasala ko, Padre. Isugid imong sala. May kinihunon na imong handheld radio. Kining nasamo ang salamat kasama pulaw na nasamo akong kaluha sa akong asawa. Padre? Ha? Masibot mo? Nasamo ang kaluha sa akong asawa. May kaluha mong asawa na ko. Mao ba? Usahay, Padre, masahay pa na akong asawa. Usahay akong mahagkan, usahay akong manggakos, usahay akong madugan. Misupak ba? Dili lagi sa masupak. Usahay akong buhaton, Padre, oy. Buhay na samtang may kinabuhi pa. Pahibos lagi kayo. Gibantog nga mayong mudua og basket si Daluyoy. Nagkita sila si Kokoy. Og unya! Kiling, may koy! Oy, Daluyoy! Mayo na kang mudua og basket, bay! Dili kay kumay mo duwag basket, ay! Kahambol gud nimo, bay! Mayo ka mudua kunog basket! Mayo hinuon ko! Nga mudua sa basket! Dili, ay! Di mayo lagi ko, mayo ko! Mayo ka mudua sa basket! Dili lagi ko mudua sa basket! Mulok do, na mo bit sa basket!
Gisugo sa iyang amo si Daluidoy. Og unya! Daluidoy! Kutawi kong kape, Daluidoy! Yes, sir! Yes, sir! Sir, dalang kape, sir. Dalang kape, sir. Kape, sir. Dalang kape, sir. Daluidoy, hoy! Sa sunod gani, ibutang og platito ang kape. Yes, sir. Yes, sir. Sugoon gani ka, ibutang yun og platito, ha? Yes, sir. Lagi, sir. Yes, sir. Aboy na kuha na to akong sapatos, be. Kaya mula ka ko. Sila. Yes, sir. Daluidoy. Anong iyong magibutang ang sapatos platito? Ikaw ba yung tulog iyo, sir? Gisugo sa amahan si Daluidoy. Og unya! Daluidoy! Tay! Timplahe kog Milo! Tay! Daluidoy! Ganong butilya may gisud na ni Mas Milo? Ilimarang sa baso. Butilya na lang tayo'y. Ganong kulong hilo maning nasa sus butilya? Kwan, Mailoy, amo na tayo, Mailoy. Sa dihang nilakaw na ang uluan ni Daluidoy, nangutana ang amahan ni Daluidoy. Og unya! Dong, Ernesto! Ernesto! Dong! Ernesto! Ano, Papa? Kung saan gisulti ni Tiyo ni mo? Bilakaw naman to? Palitan ko niya. Ugkuan. Palitan ko niya balon. Ngaway kulor, Papa. Mao ba, Ernesto? Payag ibunda ko nga pa. Istong lang. Mao ba, Istong? Pangutan ako ni mo, Pabi. Unsa ba ka na, Istong? Unsa may kulor sa balon nga puti, Papa.
Nag-anam og kaluya ang amahan ni Daloydoy dito sa ospital. Luya nagig kayo. Atong sundan, si Daloydoy nagigsultis doktor gumikan kay nag-anam og kaluya ang iyang amahan. Og uliya. Doktor, nag-anam ang kaluya ang akong amahan, doktor, oy. Inihap na lang ang iyang mga adlaw. Pila na ka adlaw ka, doktor, no? Sa dili pa mag-ihap og adlaw, ipauna ang kuan. O sa may ipon ako, doktor? Ipauna yung bayranan sa ospital. Doktor ako sa among baryo, doktor na albularyo, sikat ako bisan dili titulado. Mga gamit ko sa klinika, kutsilyo, gunting o atsa, injeksyon, baldi o karinola. Doktor lang ako, doktor nawa mo asinso, ay ang akong mga serbisyo, bayaran man lang o tangkyo, pasyente na tambalan ko, kumusikiyat o maminteryo, walay kaso kay waman sam sila'y gasto. Pasyente ko arang kadaghan, lalaki, babay, batag, bigulang, bilit sa panambal kung taghap-taghap lang. Ihubag o riyumahon, baranggoy o kung bitokon, bisan kung sang sakit, wako'y pilion. Doktor lang ako, doktor nawa mo asinso, kaya ang akong mga serbisyo, bayaran man lang o tangkyo, pasyente na tambalan ko, kumusikiyat o maminteryo, walay kaso kay waman sa sila'y gasto. May babaeng napitot-ingot, nangusat kay ipanuhot, gihaplasan kong iyang diyan, gihilot-hilot. Di-termometer kong iyang ilok, mibalibad kay kuno-kilok, iyang gusto ato ipasok sa iyang kuno. Doktor lang ako, doktor nawa mo asinso, kay ang akong mga serbisyo, bayaran man lang o tangkyo, pasyente nga tambalan ko, kumusikiyat o maminteryo, walay kaso kay waman sa sila'y gasto. Pasyente nga tambalan ko, kumusikiyat o maminteryo, walay kaso kay waman sa sila'y gasto. Nag-abot ang managkumpare. Atong sundan kung unsay gipanagsultihan sa nakakumpare nga nagdada sa iyang anak nga bata ang usa ka kumpare. Og unya! Pre! Na kung imong kinugos, pre, akong gida, pre. Bright, kaning imong kinugos, pre. Grade 1 na si Timyong, pre. Artemio, dong, amin, ninong dong, amin. Oy, pre, dako na tinood akong kinugos. Bright ka na, pre. Oh, pugutan na, pre, bright ka na. Basic arithmetic, pre, bright ka na imong kinugos, pre.
Oh, sige pre, ako ko na pangutanon. Dudong, Timyong! Timyong, Dudong! Count 1 to 10, Dudong Timyong! Count 1 to 10. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, Queen, Jack, alas! Nipauli ang bana ngadto sa probinsya kay namatay ang iyang asawa. Nisakay sa siris ug nasaylo pagyud paghulong ang siris og mga tunga sa kilometro. Atong sundan in taon ang bana nipauli ngadto sa probinsya og ulya. Hilom na dong. Mao man gyud ang tao, may katapusan man dong. Ayun na pagpulag hilak niya dong. Ayun na pagpulag hilak. Tualas lungon sa taas dong. Tualang lungon sa taas. Tuang haya si mga asawa dong. Di haya intaan mga asawa dong. Hilom na dong. Hilom na naghilak niya dong. Ang akong hilakan. Ang akong hilakan tayo kay unsa man dong ni maghilakan. Gisaylo kong hulong sa siris. Pating lakawan akong balik tunga sa oras. Usa ka gabi niya na nasudlan og gamay mananap ang mata sa asawa. Og unya! Ay, kasakit sa kong mata. Kasakit sa kong mata. Nusa ka daya? Nusa ka daya? Nusa ka? Nasudlan og mananap ang akong mata. Ang suga, pasiga. Uday. Siga na, suga. Siga na. Sakit kayo akong mata. Sakit kayo. Sakit kayo. Siga na, daya. Tanawa ko mga mata. Oh, siga kayo. Ang suga. Ang imong mata, siga kayo. Dito tinda, hulugan pa. May maong pantalon at tela, alahas at damit, banit, kumot at unan, kurtina pa yung duyan, arinola kay lola, planggana at kung ano-ano pa. Pilit kayo ng pilit, pabili ng pabili, utang kay dami-dami, pag nagbayad na may kulang parati. Daya, mandaraya, wala naman sanang dayaan. Mayroong umuutang ng pajik, magninegosyo raw, kukuha ng hulugan, lilipat ng tirahan. Mayroong ibang babae, o-order ng brat pante, luma na bago mabayaran kami. Pilit kayo ng pilit, pabili ng pabili, utang kay dami-dami, pag nagbayad na may kulang parati.
Lagi kayong umutang ng arawan, katulad ng lugawan, tindahan sa palengke, ng isda at ng karne, limpya butak at Boston ay pwede. Pilit kayo ng pilit, pilit kayo ng pilit, pabili ng pabili, utang kay dami-dami, pag nagbayad na may kulang parati. Daya-daya, daya-daya, mandaraya, wala naman sanang dayaan. Bombay ay matyagat matulungin, sana naman huwag ninyong lokohin. Bakit pag singil utang, bayad ay kulang-kulang, paano naman aming puhunan? Pilit kayo ng pilit, pilit kayo ng pilit, pabili ng pabili, utang kay dami-dami, pag nagbayad na may kulang parati. Daya-daya, daya-daya, mandaraya, wala naman sanang dayaan. Ang negosyo namin kahit hirap, ngunit sa pagtulong ay kay sarap. Kami bigay puhunan para inyong tindahan, dapat kami bayaran, walang taguan. Pilit kayo ng pilit, pilit kayo ng pilit, pabili ng pabili, utang kay dami-dami, pag nagbayad na may kulang parati. Daya-daya, daya-daya, mandaraya, wala naman sanang dayaan. Daya-daya, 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 kami wawa, daya-daya. Himatyo ng asawa ni Pukloy, doon na kinigisultis ba na? Og unya! Pukloy, dong, hapit na ko mamatay dong, Pukloy. Ayaw lang kamatay, day. Ang napo ka mga bata, ayaw pasagdi dong, Pukloy. Dili ko sila pasagdan, day. Dili, day. Salamat, Pukloy. Ato na ko. Ayaw lang kamatay, day. Ayaw lang kamatay, day. Ano man, malinaw na kong mamatay. Ha? Kinsa may amahalin ikaw na po, anak. Tugaan ako, day. Kinsa may amahalin ikaw na po, anak. Kanang siyam, lain-lain ang mga amahan na mo bata. Ha? Kanay ka na po, anak. Maulay yun ay imong anak. Kanaray ka na po mo imong anak. Walang ka panahon mga kasama, sa nga ni kasamang Robert Banyo kamong station manager, sa nga ni kasamang Aida Tampo sa mong program director, sa nga ni kasamang engineer Ernest Villarisa ang among chief engineer, o akong kupayot kasamang Alan Pulsico. Malamilit usog pinikaninyo mingon. Advance, Merry Christmas and Happy New Year kanyong tanan. Di ka naman ikasamang Alan Pulsico o ni Radyoman Daluidoy. Naukat to ang mga hutsaka o serbisyo publiko nila ni Tatak Daluidoy o kasamang Max Andrino.